atong nasod, daghan nang naglisod tungod sa mga kawatan nga naglingkod sa mga pwesto, gahong gipahimuslan. Mga proyekto gikawat, kwarta gipangbulsa. Mga kawatan sa gobyerno, kanu sa pamuhunong, ang katawan nag-antos tungod sa inyong pagpangawat. Mga damgo na pakiyas, kaugmaon gikawat, kanu sa pakamo magbago ug magmatinud-anon. Mga ospital kulang, eskwelahan guba, mga dalan peligroso, walay kaayuhan nga makita. Mga kawatan sa gobyerno, walay kaluoy, walay hunahuna. Ang importante lang nila, ang kaugalingon nga bulsa. Mga kawatan sa gobyerno, kanu sa pamuhunong, ang katawan nag-antos tungod sa inyong pagpangawat. Mga damgo na pakiyas, kaugmaon gikawat, kanu sa pakamo magbago ug magmatinud-anon. Apan dili kita magpakahilom, dili kita magpabaya, kita magkahiusa aron sila mapukan. Kita magbantay, kita magampo, kita magpakabana aron ang mga kawatan dili na makapanulispag.